Now, mga kinikanan, mga kasama, sa gihapon ni ining adlawng Domingo, adlaw sa Ginoo, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan, of course dinhi gyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM o usab naka-simulcast sa 94.1 FM og makita og madungog usab no sa website no sa RMN Dipolog ang rmndipolog.weebly.com. Okay, pizza 19, pizza 19 sa bulan sa Hulyo, tuig 2015. Mga tinahod nga tigpaminaw no kining ubos niyo nga lagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gyapon makiguban kaninyo. Oh. Taud-taud na no, pila na ka Domingo. Sukad mabalhin ang oras sa atong tulumanon. Gikan sa matag-udto, no, adlawng Domingo, alas 12 ngadto alauna atong gibalhin o buntag yun, alas 6 ngadto sa alas 7. No? Unag yung tulumanon sa RMN Dipolog nining adlawng Domingo, no? Adlaw sa Ginoo. Ang uban nawala pagyapon no, nakoy nahibalag kagahapon sa plaza. Pero sige lang no, kamong nagkahibalo na ipanabi lang po ninyo parang daghan na ang masayod nga nabalhin na ang atong tulumanon no. Ang oras ra pod no nabalhin. Ang uban gali nagtuog hapon doon ako'y na-meet nga, uy, nabalhin na ba kuno sa laing istasyon? Wala ta mabalhin og laing istasyon. Naragyapon ta sa RMN Dipolog. Ang oras ra gyud mo'y nabalhin, no? Buntag na alas 6 ngadto alas 7 sa dili pa ang atong misa nga on the air dinhi sa RMN Dipolog, no? Ang Santos nga misa kay ang Santos nga misa alas 7:30 man, no? So sa dili pa ang misa ato ning pasiunhan, no? Og mga katinawan sa pagtuong Katoliko nga nagsilbi nga kahayag. Okay, naagyapoy naghangyo nato nga medyo no nalahi naman ni siya no wala ni masumpay gyud sa atong tema. Pero sige lang no, priority nako ning gahangyo mao na nga ato sa pud nga kining salutan ang atong tema hilabot na sa authority. Salutan nato ni ining nihangyo nato kini kunong mahitungod sa kini bang gihimo nato nga mga pagpiesta, mga pagpiesta unsa ba kuno'y biblical basis kay matud pa Veritas kami ba no mga ubang mga Katoliko nga dili sama ninyo nga mga nagtuon gyud sa Biblia kun mga nanalipod sa pagtuong Katoliko mura man og helpless o malupig mi sa uban nga mga tinuhuan o mga religion nga nagtuon sa Biblia o nya mangutana namo nya di man mi katubag. Of course, no, dili kita katubag kung di wa tay kasayuran. Ako bitaw sa dihang wa pa ko'y kasayuran ni ining mga tubag sa Katoliko. Di magyud puta katubag. Tubag manggaling ta pero mga pinulusupo lang ba. Wa gyud unod. Pero sa dihang makahibalo na ta, doon na nagyud tay paambit. Ikatukbang sa ilang mga kinibang argumento, mga atake, ugon sa pariha. Kay kinigong pagtulunan nato kung kanang atakihon, butang-butangan, then dili gali matubag, magtuog yun ang kadaghanan nga tinuod yun tangan na sayop. Muna giingon lagi ba nga
ang bakak balik-balikon mahimong daw tinuod. Sa pipila ka mga taong sige lang kadungog sa mong bakak. Mauna nga mo na atong himong tema karon. Unsa may biblical basis anang pagsaulog og piyesta? Unsay biblical basis? Unang-una no mga tinahod nga tigpaminaw o kung naminaw to karong naghangyo, naminaw gitong naghangyo. Nga kining piyesta kung mao ni ta diri sa Biblia, sa mapananglit sa Oseas kapitulo 2 bersikulo 11, naghisgot ang maong tudling nga kadtong mga panagtigom o sama sa mga kasaulugan sa Old Covenant, pagapahunungon to. Pagapahunungon. Sa ito pa, wad-on. Mao manggalit ni gamiton sa mga igsuo nato nga mga Seventh-day Adventist sa ilang pag-atake sa atong mga kapistahan kay gipahunong na kuno na unya kita kuno mga Katoliko nganong padayon pamanta ng piyesta gipahunong naman na. Oo. Ato ning basahon na Oseas 2:11 matud pa. Og hunungon ko ang tanan niyang kalipay. Ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay, ug ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. Moni, mabasa na to sa Oseas 2:11, no? Nga pahunungon ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay, ug ang tanang gitagal niya nga mga pangilin kon piyesta. So, kita kunong Katoliko kung seryoso tas Biblia, ato unta ning tuhuan. Wa man kuno nato ni tuhui kay padayon ra mangyapon ta anang piyesta. Well, mga igsuon, ang kuan ani, actually, dili man ni ingon nga wala ta matuo aning tudlinga. Kitang mga Katoliko o ang mga Katoliko gyud, mga pari, mga obispo, dili man ingon nga wala mutuo aning bersikulo ha. Nagtuo ta ani, pero sa pagtuo nga husto nga pagsabot sa maong tudling. Okay, dili man gud man nagsama atong pagsabot aning mga tudling sa Biblia. Kay mahinumduman ako sa Proverbio 3:5. Ako naman yung gisgutan sa miyagi na itong Sibya nga dili maayo ng kinaugalingong pagsubot, no? Pagsabot o private interpretation, no? Napagali po na sa 2 Pedro 1:20. Kay kanang kinaugalingon nga pagsabot mo man yun na hinungdan nga nabahin-bahin ta kita mga Kristiyanos. Ang buot na ko'y pasabot, dili man gud parehas ang atong pagsabot. Ang ilang pagsabot, nilang mga dili Katoliko, ilag yun ang gipuntarya dayon sa atong mga piyesta tungod kay gipaundang na lagi kuno na. So undangan na. Undangan na. Gani apil pa mangaling mga adlawng igpapahulay. No. Ayun ang Adventist mo ingon sila nga wala gi apil lang weekly Sabat. Wala man po giingon diri. Wala po giingon nga wala gi apil lang weekly Sabat. Dili magid po tumawala tong weekly Sabat sa iyang divine essence. Unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay ang iyang divine essence pa. Nga mugahin gyud ko sa kaadlaw diha sa kasimana. Ang ato lang pagsabot mga Katoliko, ang iyang ceremonial element lang mo ay gipaundang. Kay anything ceremonial pagkatapuson sa krus ni Kristo, no na sa Biblia. Kay Elisa nagbag-o sa New Covenant. Bunang giilisa na tog Domingo. Kanang mabasa sa pinadayag 1 adlaw sa Ginoo. Karon no atong gisaulog. Mauna, pero di sa taana kay mutaas niya kuha na ako na rin ng gihisgutan sa atong tema mahitungod sa igpapahulay, no? Ang gitapos, dito taman sa cross, katong iyang ceremonial element, katong wala sa napulo kasugo. Kay kanang napulo kasugo, eternal covenant man na siya. O kanang covenant nga hangtod sa hangtod gyud, dili na uspon.
So mao na nga dinhi mayon gilig pahunungon ang mga adlaw ng igpapahulay, no? Wala maghisugot diri og exception. Mga sa tupa plural, mga adlaw ng igpapahulay ug mga sa tupa tanan. Unsa man tong mga igpapahulay katong yearly, apila po ng weekly Sabbath sa mga Hudyo nga ilang gipatunong og ikapito ka adlaw semana. Dahil nahinumdum ko sa among debate sa akong higala nga Adventist ang evangelist, di lang nato hinganlan. Matod pa niya, Veritas, imo mang gigamit ng Usias 2:11 nga pahunungon ng mga adlaw ipapahulay diha nya kinamay sumpay ug ang tanang gitagal niya nga mga pangilin sa pa mga piyesta. So igo gihapon mo ana. Ano man? Na may mga piyesta nya kamo mga Katoliko pagkadaghan ba ninyong piyesta? O mauna. Ang atong ikatubag ana simple ra kayo. Unsa man ang mga piyesta dihang gipahunong. Ug unsa man ang mga igpapahulay dihang gipahunong, ug unsa man ang mga kalipay dihang gipahunong. Kay kung moingon tag yung atog yung itanan nga kalipay, na bawal na day maglipay. Diba? Context to context ba ang gipasabot. Kay naa man ni sa Old Covenant kining Usias 2:11. Insigida ang pagsabot nga Katoliko mutudlo dahil nato na kadtong ilang mga kalipay ni adto sa daan nga covenant. Wala ni maghisgot sa New Covenant nga mga kalipay o unsa pa na diha mga panagtigom o piyesta. Kay kung magtuon ko tag Biblia, covenant to covenant man gud ni. Lahi tong covenant ni Moses, lahi pod ang covenant panahon ni Kristo. O bitaw nga kining atong Biblia daan og bag-ong tugon. Mao nga ug unsa ang New Covenant, mo focus ra gyud ta sa New Covenant. Dili ta mo focus sa tong Old Covenant. No, sa Old Covenant, of course naay napulo ka sugo kay kuan man na balaod man gyud na sa Dios, divine law, di man na pwede usbon na to. Kanang divine law nga napulo ka sugo, ang iyarang ceremonial laws o element mo ito pwede usbon o gitapos sa krus sama anang pagpatunong sa ikapito ka adlaw semana gyud. Kita mga Katoliko nagtuo ta nga ikapito gyud ang pahulay. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, pero ang pagpatunong anang ikapito seremonyal na, kay ang balaod wala man maghisgot og unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho, no. Wa man giingon diha nga kinahanglan ang first day of work kana ra yung unang adlaw semana nga Domingo, mao na nga ang inyong ikapito ka adlaw semana gyud mo nang dili na mausob. Wala man, dili man ingon ana ang balaod sa napulo ka sugo mahitungod sa igpapahulay. Ang igpapahulay ikapito human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Dili gyud na sa nag-specify gyud og ikapito ka adlaw semana gyud. So unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, sa to pa bisan unsang adlaw diya sa semana pwede mahimong ikapito. Unya ang mga Hudyo ang ilang gipatunong anang ikapito ka adlaw semana. Mao na ang ilang igpapahulay Sabado, wala tay lalis ana. Unya kay Old Covenant man to. Atong diskubrihon ang New Covenant, unsa ang gipatunong anang ikapito. Nandili naman ikapito ka adlaw semana, unang adlaw semana naman. No. So di ta mo mutaas na pud niya ako ana, no? O mao na. So anything ceremonial pwede mausob og matapos sa krus, og pwede ilisan para sa anang kanang tuli o circumcision na man na sa Old Covenant. Na tama naman na sa krus ni Kristo. Unya, ang mga Kristiyano sa New Covenant pwede na ilisdan og lain. O kanang bunyag mo giilis. Di ba? Libog manggali po ko anang mga musupak anang bunyag gali sa bata. Ako lang ning apil gamay nga naman. Kay kung tanaw na to kanang tuli, kung ato bang iparallel ba? Kanang tuli sa Old Covenant, apil gyud na tanan, wala gyud na ingon nga walay apil ng bata. Okay, sangyawan pa ay tulion. Di ba? Pag abot sa New Covenant, kay gitapos na lagi sa krus ng unsa ng mga ceremonial element o wala sa napulo kasugo, gitapos sa krus ni Kristo. Muna ang mga Kristiyano pod, base pod sa tudlo ni Kristo, ilisa na to nig bunyag. Ang entrance dili na tong kuan kanang tuli kun dili bunyag na ato. Unya kung mao na
sa ato pa kung ang tuli raspa tanan dagko gagmay bata sa ato pa kanang bunyag po raspa po na tanan po na. Di ba? Oh, kung iparalel na to, kung kanang bunyag mao na ang kanang atong gihulip sa tuli. Oh, malangan na po niya ko na mag-iskod na po niya bunyag taas ra ba na at ang ilang po na ninyo diri sa atong tulumanon. So mao na nga covenant to covenant. Well, hinoon diri sa New Covenant kay gitagaan man og gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot sa to pa pwede po ta mohimong ceremonial law o ceremonial. Kanang wala sa napulo kasugo basta ang mga piyesta matawag man nato nagseremonial. Pero kining atong piyesta sa New Covenant bag-o na ni. Dili ni wala ni siya apel atong gipahunong sa Oseas 2:11. No, akong basahon ni Oseas 2:11 og usab. Og hunongon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay, og ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. Sa Old Covenant ni, og unsa to ilang mga kalipay ni adto, og unsa to ilang mga adlawng igpapahulay, hindi naman ta molalis nga kung maghisgot og weekly Sabbath, Sabado man to. Gitapos na sa krus. Pero hinoon ako naman ning gi-explain sa Biblia sa miaging tulumanon nato nga dili ang iyang divine essence mo gipahunong kay eternal man to. Irrevocable covenant man ang divine essence sa ipapahulay unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Pero ang pagpatunong mo is ceremonial. Ug mo ni gitapos ni Kristo sa krus. Pero hinoon sa bag-o pa ang Christianity, sanglit na milit-pilit pa ilang batasan anang daan nga covenant, dili pud automatic gyud nga mabiyaan dayon nila ng tanang nga mga naa diha sa Old Covenant para sa anang dili mo kaon og dugo. Gali sa Council of Jerusalem ila pa man ang gidili, pero Old Covenant na siya teaching. Pero dili na New Covenant teaching kasi New Covenant wala man manudlo si Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Di ba? Di ba? Mo ni kuan logic sa Katoliko nganong pwede ta mo kaon ng dugo kay dili man na siya New Covenant teaching ni Jesus Christ. Old man na nga gi-appeal pa sa unang mga kadagkuan sa iglesia kay naa po sila gahom sa pagdili og pagtugot kay sa transition time god dili na automatic gibiyaan nila ang mga Jewish custom o unsa tong sa Old Covenant. Dili na automatic. Then magpahulay po sila sa Sabado sama nila ni Santa Maria na sa Lucas 23 mabasa mo ni gamit-gamiton sa mga Adventist nga Sabado pa kuno gihapon ang panagtigom sa pagsimba sa mga Kristohanon. Kay naa mabasa sa Biblia, mabasa bitaw. Pero ang pangutana, gipadayon ba na sa mga Kristiyano sa grupo ni Kristo? Mo man na mo nang di ta magsalik sa Biblia lang kay ang history sa Christianity unang siglo kanang naa sa Biblia dili gali pud tanan nasulat diha. Then ikaduhang siglo, ikatulo unsa man gyud ang gipadayon gyud sa mga Kristiyano, malangan na pud ko ana hisgot pud tag igpapahulay. So mao na nga anything wala sa napulo kasugo o anything ceremonial gitapos sa cross ug pwede ilisdan. So kining atong mga piyesta karon sa Katoliko bag-o man ni New Covenant man ni. Karon kay kung atong i-appeal ng mga creation, mga invento nga mga kasaulugan sa New Covenant, hato pa kung i-appeal na to na nga dili na siya pwede na naamay tudling sa Biblia nga masalikway na to. Naay tudling sa Biblia nga masalikway na to o dili na to matagaag bili. So, timan-an nga og unsay nasulat sa Biblia, tagaan gyud na tong bili. Karon kung itanan na to nga hasta tanang mga igpapahulay din mga piyesta undangan na gyud din wala na gyud laing piyesta. Na unsaon man nato pag-reconcile anang gahom sa simbahan sa Mateo 18:18. Mateo 18:18 katubang giingon ba ni Kristo ba na ang iyang gahom sa kanang pagdili og pagtugot na iya man na sa Dios kanang gahom. The power to bind and loose, permit and prohibit, gahom na sa Dios, pero iya nang gitugyan. Gitagaan niya anang gahuma sa pagdili og pagtugot ang iyang simbahan. Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. So, kung moingon ang simbahan, kay gipahunong naman tong daan nga covenant, kay ilisag bag-o,
ug unsa tong ila, so ato pong pulihagbag. Pwede ba na? Pwede. Kay naaman siya gahom. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Sama anang say kalainan anang kanang tradisyon sa simbahan nang mahitungod anang celibacy dili pagminyo. Sa panahon sa mga apostol sa unang siglo, ang ilang gikahiusahan mahitungod anang celibacy optional. Mao na nga dunay minyo, doon na pwede dili. Pero nag-ingon si San Pablo, kung mag-alagad kas Ginoo, mas maayo mag-single ka. Na sa 1 Corinto 7, di ba? Unya, pero wala pa gyud nila gibutang diha as a requirement nga ang mualagad sa Dios kinahanglan gyud mag-single gyud. Dili pa, optional pa mo nang dunay minyo sama ni Pedro. Gali sa history mga 28 to 30 ka Santo Papa minyo. Okay ni adto ang ilang gihiusahan mahitungod anang celibacy kuan man, optional man. Mao na nga naa sa 1 Timoteo 3:2 ba na kung ako malimot, kung pananglit pangulo ka sa iglesia o obispo, kung minyo ka kinahanglan usa ra gyud. Dili kay kinahanglan jud ka magminyo. Kay si Kristo bitaw labawng obispo man. Di man minyo. Apostol Pablo di pud minyo. Kay ang uban kanang 1 Timoteo 3:2 ila man ang sabton nga, uy, na minyo lagi ng obispo. Yan inyong pare obispo di man minyo. Dili na ingon nga kinahanglan gyud magbinyo. Kay kung kinahanglan gyud magminyo akasa si Kristo o si Pablo, kay wa man magbinyo. Sa ilang panahon, optional ang celibacy o dili pagminyo. Kung minyo kinahanglan usara mo nang 1 Timoteo 3:2. Pero kay ang simbahan na amay gahom sa pagdili og pagtugot, later council sa iglesia, nagkonsilyo po dayon, gisabutan po nga mas maayo nga ang atong magpari magsinggol na lang gyud. Mo na nga sa Latin gi-require na nga balaod sa canon law. Mutugot ba ang langit? Ana mutugot. Kay giingnan ko siya sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Naman dito ito niingon ako, ay, Veritas, kanang ang gitagaan ang naggahom ni Kristo, ag mga apostolis ra, wa may labot inyong mga obispo. Well, asa mabasa sa Biblia nga way labot ang mga sumusunod, mga obispo. Nga kung basahon nato sa buhat 2:38 ug 39, ang saad ko samaan ng saad sa bunyag, ug unsay saad ni Kristo sa mga apostolis, maura po'y saad ngadto sa mga successor. Basahan rin ninyo ng buhat 2:38 ug 39 nga gahisgot sa bunyag nga mabasa ng kung unsay saad, ug unsay saad sa Ginoo ngadto sa mga apostoles, maura po'y saad sa mga sumusunod. But po sa butog unsay gahom sa mga apostoles, mapasa po na ilang gahom ngadto sa mga successor niya, kay mga obispo may successor sa mga apostoles. Ngano man sa may prueba, basahan ninyo sa King James Version sa buhat 1:20. Nga kanang katungdanan gali sa pagkaapostol, pwede po nagtawgon og obispo. Di ba? Tanawa, buhat 1:20, kadtong katungdanan ni Judas nga nabakante, gitawag tog bishopric diya sa King James Version. Dili ra ba na hubad Katoliko ng King James, hubad Protestante ra ba na, no? Kanang katungdanan kuno ni Judas, gitawag po og bishopric. Giingon dito nga, and his bishopric let another take. Kinabakante man kuno to, mo nang kinahanglan dunay mopuli, kay doon na may succession o power. Parehas bas gahoms presidente, pwede man na mapanunod sa lain na pong presidente. Kuha lang na, ilis-ilis ra na, di ba? Mo na, ang katungdanan ni Judas na bakante, gipulihan man to. Ang iya kunong pagka-obispo, kay nabakante man, pulihan to. Nag-eleksyon sila ato. Ang ilang eleksyon, dili ra ba black voting, no? Ripa. Inumdum ko anang eleksyon. Kanunay ipanghambog sa ato mga isong Iglesia ni Kristo nga, naas Biblia, mag-usa gyud. Ang tinuod yun nga Kristiyano, unity, mag-usa. Kaming mga Iglesia ni Kristo, kami gyud ang tinuod, kay nag-usa man mi. Sa may tubag na to, tanan ba nga panaghiusa husto?
kung dunay mga grupos, mga tao nga mag-organize sila grupo din ang ilang buhat sa paghiusa, maghiusa sila sa pangawat og panulis. Husto day na. Dili oy. Dili tanang panaghiusa husto. Niya kanang inyong panaghiusa nga black voting sa Iglesia ni Cristo. Wala man sa Biblia. Di ba kanang inyong black voting ang magtigom kana arang inyong mga kadagkuan ha inyong mga ministro ug ang executive minister mo yung magsabot-sabot kinsay himuong kinsay padag-on. Di ba mo man na inyong eleksyon sila ray magbuot-buot. Niya katong eleksyon nila nga nabakante ang katungdanan ni Judas dili man ingon ana ilang eleksyon. Naman gyud toy kandidato duha galito kung wa ko malimot. Dayon wa pa gyud na gidritso dayon nga nagbuot lang si Pedro o si Kuan nga kana siya na gyud mo ni dili ra ba nagripar ra ba to sila ilang eleksyon. Kung mutan-aw gyud sa Biblia unsa may ilang eleksyon diya ripa man ganing dili kay tritso lang magbuot ng usa ka tawo. Mao na ang panaghiusa sa mga iglesia ni Cristo nga ang magbuot ang executive minister o isa pa ng ilang gitahasan sa pagpili dili na tinuod. Dili na panaghiusang gitudlo sa Biblia. Gani mas duol kining baruganang Katoliko nga kita ray magpili ang simbahan igura magdikta mohatag ra og guidelines kinsay butuhan nga kinahanglan madukon sa Ginoo ana din maayo guidelines ra mo ihatag sa simbahan kita nay mamili total kung ang atong pilion kana gyung buutan mausa ra man gyud gihapon ta pananglit na duha ka kandidato. Ang usa di mutuog Dios. Ang usa mutuog Dios. Na kinsa may atong pilion ana ron di katug yung mutuog Dios. Bisag dili pa moingon ang pare nga kato siya kay mutuog Dios. Bisag dito siya musulti, dito siya mudiktag ngalan, mag-usa man gyud tatanan kay nituo man ta atong giingon sa pare nga butuhin ninyo ng mutuog Dios. Ay bisag dili isgutan ang ngalan nya di mag-usa man tatanan kay lang mabuto ta atong dili mo tuog Dios delikado man na sigurado man gyud nang di gyud na tahuro ng konsilyo sa atong simbahan. Di ba ingon ana alabahan na ba ko dito ra ba ko fiesta na 30 minutes na atong nakaon balik sa ta. Mao na so mao lang ito nga kung tanang piyesta dili na pwede nato himuon bisag maghimo ta diri bag-ong sa kubinan bag-ong piyesta naunsaon naman ang gahom sa simbahan sa pagdili og pagtugot. Mo to nga for example katong kanon lo nga pag-abot sa panahon nga gi-require na sa Latin dili po noon tanan kay sa Eastern Catholic gi-allow man pud ilang mga pare dito magminyo di po noon tanan. Depende na sa case to case balaod to balaod na. Ingon na so biyaan sa nako kay piyesta ra ba to mong topic. Okay. So, mao na atang ilang po ninyo kung atong hisgotag maayo ng silibasi. Di ba? Kay, kanara bang silibasi mga pare, ilar bang atakihon anak, katong, ilar bang gamitong atake anak, katura bang pagtulunan siyawa, nga dili pagminyo. Dili ra ba na, out of context ra ba na, kay kanara bang giingon ni Pablo diha sa 1 Timoteo 4, nga dili pagminyo, nga pagtulunan siyawa, kadtubya ng pagtulunan gyud sa mga Gnostics ni adto nga giisip nga pagtulunan gyud yawa nga naman kay giisip nila nga ang kaminyoon daotan. Giisip nila nga ang kaminyoon daotan mao na nga gidid-an nila ang tanan dili lang kay pare lang kundi tanang tao gidid-an sa pagminyo mo ni pagtulunan sa yawa. Ang hinungdan nga dili paminyoon kay dautan kuno ang kaminyoon mo ni pagtulunan sa yawa og dili lang kay sa grupo lang sa mga pari o tanan bayag laki gidid-an. Pero kanang dili pagminyo for the kingdom of God. Timani ha kung ang rason sa dili pagminyo para sa gingharian sa langit pagtulunan anak ni Kristo mahitungod sa disiplina. Asa mabasa Mateo 19:12. Nga doon na gyud matud pa ni Kristo diha nga doon na gyud dili makaminyo nga ang hinungdan for the kingdom of God unsay but pasabot ana naagi pasabot na ni San Pablo diha sa 1 Corintios 7 nga kay kung minyo gud ka mabahin imong hunahuna na ay imong pamilya imong obligasyon na pay imong dako kaing pamilya kanang simbahan maduha
Di na pag yung mga problema ana maabot pag yun nga madalahig imong pamilya. Munang ningon San Pablo, kung moalagad ka diya sa simbahan, no, mas maayo single ka na sa 1 Corinto City 38:39. Basahan ninyo na 1 Corinto City 38:39. Mao na. So kung kana mo'y rason, ang mga obispo nagmeeting ana nga, oy, parang dili mabahin yun ang trabaho nato. May siguro nga maghimo tag balaod nga magsinggol na lang gyud ang magpare. Aprobahan na sa langit kana may gahom mo ng simbahan ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit. Nya kanang gahom nila sa mga apostol mapasa na sa mga obispo. Kay wala po'y mabasa sa Biblia nga dili mapasa ilang gahom. Di ba? Ang mauna mauna nyo mga igsuon. So na bata piyesta lagi. So maning masangit man gyud ta na. Taas na kay 30 minutos na atong nakaon. Ay noon bisag di pa ko mapadayon. Bisag kana ra galing Mateo 18:18 nga gahom sa simbahan. Anything itugot kuno diri sa simbahan, itugot man po niya sa langit. Gawas og supako na iyang divine law. Kana may ana. So kining Oseas 2:11 gipahunong kadto ning ilang mga piyesta sa una. Mga igpapahulay sa una, wala ni maghisgot sa new covenant nga mga invento sa simbahan ni Kristo. Wala ni apil. Nakaron unsa tay sa basahon sa nato pud ang Kolosas 2:14-16 kay usama po ni sa basahon sa mga Adventist. Kung atakihon nila atong piyesta kay giklaro man po na ni San Pablo diri nga kana mga piyesta lagi gipahunong na gitapos na sa krus. Nya apil migo po sila ani kay apil mo ning kanang ilang daan nga Sabat katong matunog ikapito ka adlaw semana. Then ila putang witkan ani nga nya pista apil man diha. Parehas ra man guni atong nay teksto des Biblia na limot ko nga paundangan na tong unang tuluhuan ni Kristo. Nasa plaza na ko yung na-enkwentro ana, niingon siya na dili na lagi ng Kristyanismo. Kay naa na taron panahon ni gatsa to ilang founder, si Tomas Eugenio na. Di na tong kuan. Hinana. Gitubag to sa akong kauban, wala man kakasabot ana. Dili man na naong pagsabot. Ang unang tuluhuan ni Kristong gipasabot siya kadtong karaan nga panghuna-huna sa mga Hudiyo mahitungod sa unsa ang gingharian sa Dios. Katong panghuna-huna sa Old Covenant motoy gipasabot nga tuluhuan ni Kristo. Katong panghuna-huna nila unsa si Kristo, unsa ang balaod sa daan ang pasabot may pabiyaan katong Old Covenant kay ilisa na lagi New Covenant. Mubitaw kani ang Biblia New ug Old. Ang giwala pwede walaon, pwede usbon katong mga ceremonial laws nga wala sa napulo ka sugo. Sa Old Covenant giwala to pero wala giapil og wala nang napulo ka sugo sa saktong pagsabot, ha? Sa New Covenant maora gihapon ang napulo ka sugo pero ang ceremonial giilisa na. Ano man kay ang gahom sa pagdili og pagtugot wala naman didto sa katong nila ni Moises. Naa naman sa unang mga pari sa tupa mga apostoles. So sila na po, pwede sila mag-invento pog mga kasaulugan para sa mga piyesta o unsa pa diya. Kay ang inyong idili lagi, idili pog itugot sa langit. Idili og itugot. Mao man ni. Katoliko ra may mukutlo aning tekstuha. Katoliko sila, hadlok sila kay ngayon sila nga Veritas, wa mas Biblia ng rosaryo. Wa bitaw kay wala pa man magrosaryo ang mga apostoles. Later man na responses sa simbahan. Muna development sa mga responses. Wala man na gidili Ginoo ng mag-uswag. Kanabang mulambo ang atong, kanabang tawag, ang atong mga reflection. Para saan ang mga theologian na to nga manulat og mga libro, palahom sa atong pagtuo. Wala man development na. Dili ingon nga, wala pa man magrosaryo ang mga apostoles na tinuod bitaw. Pero kana biyang rosaryo biblical biya na kay matag misteryo na sa Biblia. Biblical. Pero kana yung magbalik-balik gyud sa amahana mo maghimaya ka Maria, wala gyud po na panahon nila. Litra por litra. Pero allowed man ang mga saksi ana mga sumusunod kay anything unsa inyong idili po na ko sa langit ug itugot usab. Mao na development. Kay kung tanan gyud basahon gis Biblia ng mga buhaton, nawa man gyud siguro religion makapasar ana.
Ilang sawayon ang Katoliko kay daghang kay mga development, daghang kay mga pag-uswag, daghang kay mga piyesta, siging gadaghan ang piyesta kay daghan. Sige man pong gadaghan ng mga buutan. di magkadaghan pod atong pasidunggan. Alang-alang og si kuan la atong pasidunggan ha, si taman la ni San Vicente unya asa to pa ang uban na pa may magbinutan gihapon. Di na to pasidunggan kay di na pwede dugangan. Pwede dugangan ang pwede madugangan. Gawas anang Biblia, di na pwede na to dugangan ng Biblia. Kay naa sa Pinadayag 22 pananglit kanang sa tagna di as Pinadayag nag-ingon si Juan diha nga kinsa tong magdugang ani dugangan sa o silutan sa Dios, kinsa tong magkuha ani silutan po sa Dios. Mo na ang Katoliko wala na dugangin ng Pinadayag. Mingon sila, rosaryo ninyo veritas, dugang na kay wala sa Biblia. Pangutana kanang rosaryo gidugang ba din di as Pinadayag? Lahi na. Inani na naramang gutas pagsabot puro magkadimao gud. Abi ninyo misupak ang Katoliko anang giingon ni Juan diha sa Pinadayag 22 ayaw ninyo kuhae, ayaw ninyo dugangi. Pangutana sa unsay gipasabot ni Juan diha nga dili dugangan o kuhaan? Dili na tanan. Pas ragunahan ng duha ka kwarto ba sa inyong balay? Niingon imong ginikanan nga, okay ni sakto na nig decoration ha, kining kwarto ha, ay nanipon Nya, moingon, dili na dayta magpunog decoration. Nya, kinapa may laing kwarto? Moingon tong usa ka anak, di na kuno ta magbutang og decoration kay sakto na kuno, di na dugangan. Moingon ang usa, kanang kwarto ha, dili pwede dugangan. Pero kining kwarto ha, man moingon si nanay nga, dili dugangan kamaot ani wala kay mga sulod. Mureklamo po tong usa. Kami pong mga Katoliko mureklamo pud mi unsa may gipasabot ni Juan dihang dili dugangan og kuhaan. Ang gisulat niya sa Pinadayag context to context kay inaingon siya kinsa tong magdugang aning na sulat diri sa panagna singular gani wala pa siya maghisgot og laing libro katurang iyang gisulat sa Pinadayag iyang gipasabot nga kinsa tong magdugang aning Pinadayag nga akong gisuwat silutan sa Ginoo. Kinsa tong magkuha mo gihapon silutan sa Ginoo. Wala siya maghisgot yag debosyon. Wa siya maghisgot yag balaod sa simbahan. Wala. Ang gidil ang mao na kana pong sa 1 Korinto 4:6 nga nag-ingon si Pablo ba na nga ayaw kamo pag bato no guna-huna sa kapins na sulat. Mao po na ilang gamiton dayon nga kuan. Katoliko, daghang kaeng ginahuna nga wala na des Biblia. So padigid tinuod, out of context lang gyapon na. Kay kung tinuod na nga pagsabot nga dili gyud di ay ta pahuna-hunaon og kapins na sulat na. Sa ako na laging giingon ninyo tanan ta igo ana o relihiyon maka pasar ana ngano man. Kay wala mas Biblia for example ato kas Iglesia ni Cristo. Gahuna-huna man sila nga ang katumanan anang Pinadayag City nga anghel si Felix Manalo. Nya kay ila ra man huna-huna wa may huna-huna ang mga apostol ana sa Biblia. Ila nang huna-huna kay di man mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo may katumanan ana. Ila ra man ang pagsabot. Basta puta sa Adventist pod, mingon sila nga gahuna-huna mi nga si Ellen White propeta sa Dios. Ila ra nang huna-huna wala na sa Biblia. Ki na magoy mabasa sa Biblia nga si Kristo gahuna-huna nga si Ellen White propeta, wala pa pud si Ellen White panahon nila dito. Ang mga apostol pod na magoy mabasa nga gahuna-huna sila nga si Ellen White propeta sa punan sa mga Mormons nga si Joseph Smith kuno. Wala man na sa Biblia. Pero minsan mo ni among pagsabot o pagsabot lagi na ninyo. Pero wala na sa Biblia. Di, kung litra por litra gyud nga dili kita pagkapinon o gunahuna sa kapins na sulat, maigo man tatanan ana. Wa may makapasar ana. Kana ding mag-Facebook ta. Pilosopo ni pero makatabang ning pilosopo. Mga pinulosopo sa pagpasabot sa atong punto, no? Nganong kamo mag-Facebook man mo nga wala mas Biblia, wa may sugo sa Biblia nga mag-Facebook. Kana kung litra por litra ra gyud ba, no? Ang Katoliko nga pagsabot anang 1 Korinto 4:6 nga dili ta pagkapinon og hunahuna, no? Kay kung ato gong istriktuhon nga dili na gyud basta was Biblia di na gyud ta mutuon na kana din kinabuhi ni Rizal tinuod man na dili ta mutuo na kay wala sa Biblia. Na uban pud mingon nga okay ra na veritas pero ang doktrina kinahanglan naa gyud sa Biblia.
Ni balos po ko atong nagisultian. Asa mabasa sa Biblia nga doktrina ra mo'y basahon sa Biblia. Ang dili doktrina dili pwede ra nga dili mabasa. Wala po, imo raman ng pagtulunan. Inahinumdum ko mo po na ilang argumento din. Veritas, ambot pasabot, ang doktrina, kinahanglang yun na aragyo sa Biblia. Pero dili doktrina, pwede ra nga, wala sa Biblia. Ako bitang ipangutana, asa mabasa sa Biblia, kanang pagtulunan nga. Kung doktrina, kinahanglan na agyo sa Biblia, litra por litra. Pero kung dili na doktrina, pwede ra, wala sa Biblia. Pagtulunan ra mo gay puno sa tao kay mo kadungog si Kristo nanudlo ana og mga apostol nga ang doktrina kinahanglan litra por litra na sa Biblia og dili doktrina pwede ra magdugang. Bugod gitudlo bugos Kristo mga apostol na imbento ra man ninyo. Ang gipasabot ni Pablo diha kung imo kung sabto ng sa Korinto, by the way no, di lang nako ni dali-dalion kay importante magpudpud nato ni hisgutan. So kuning kining piyesta kun di nato ni matiwas ron at angin ninyo sunod Domingo. Okay, marag mga 15 minutos na lang na hibilin ra ba. Ato sa hisgutan ng 1 Korinto 4:6 nga dili ta pagkapinon og unahuna sa kapit na sulat. Kung ato gong sabton nga kung wala sa Biblia di natuhuan pagkadaghan ra bang dili mabasa sa Biblia nga tinuod kana ding pag-ingon kanusa natukod ang iglesia. Ang tubag unang siglo 33 AD. Karon mabasa ba sa Biblia litra por litra nga 33 AD o unang siglo natukod ang iglesia? Wala, way mabasa. Pero tinuod. Di ba? So kung kana nga interpretation nga di kita pagkapinon og hunahuna wa gyud makapasar na to ana. Karon unsa man gyud ay pagsabot nga Katoliko anang giingon ni Pablo diha. Tan-aw na to ang context, basahon na to ng 1 Korinto 7. Ang si San Pablo diha gahuna-huna kay naay mga tao diha mga supakiro sa iglesia. Nag-ingon si San Pablo nga kanang muduaw ko ninyo diha sa Korinto kay kinaiyag gyud sa mga apostol nga muduaw sa mga ug-asa dapit ng dunay mga nakonbertir sa iglesia. Kana pa maduaw ba para malig-on ilang pagtuo kay mo manimando sa Ginoo nga kamo ay mo pagpuyo ra sa inyong balay. Paglakaw mo. Bisitahi tong angay bisitahan para mulig-on ilang pagtuo. Nya niingon si Pablo, di man ko kay magsige ra kog sulat ninyo kay mas nindot gyud nga naapod akong presensya diha sa inyong lugar diha sa Korinto. May mga tao nga siguro kini siguro pong mga nasinahan siguro pud ba nga murag nasina sa ilang katungdanan na ay mga tao sa Korinto moingon nga ay mugtuhan ng Pablo kay butbuto na di lagi namuan ni basahan ra ninyo ng 1 Korinto 7 labi nas tumoy dapit di ba gisgutan na niya nga na siyang hunahuna nga naay mga tao ninyo din ha nga naghuna-huna nga ang mga paboruto na sila kay nga maingon nga dili mi muanha dili ko muanha diha. Nag-ingon siya nga muanha muduaw maingon po sila ay mugtuhan na butbuto na muna kung basahon ninyo na context to context ang gipasabot ni Pablo diha ang nagpakapin og hunahuna diha sa nasulat ang sulat diha dili na literalon pasabot nga kana tanang naa sa Biblia ang pasabot ang nasulat nga nalatid na niya nga moingon siya muduaw ko diha sa Korinto niya wala tuhuin na sa pipila ka mga tawo ningon siya mutuwa na moto nga gipasabot ni Pablo nga sinulat nga wala tuhuin nila pasabot nagpakapin sila sa nasulat ni Pablo nga niingon siyang muduaw ko ninyo diha dayon mingon sila ay magtuwa na. Mao na ang mga mapaboroton nga nagpakapin silang hunahuna kanang nagpakapin diha nga termino ni Pablo referido na sa mga supakiro sa iglesia. Hama ba pananggit karon kining Katoliko mo magyuni original nga gitukod ni Kristo kung dili mo mutuoan nagpakapin mo sa inyong hunahuna sa nasulat kay ang nasulat nga ang tinuod nga simbahan dili mabuntog dili maguba unya wa may laing iglesia nga nagsugod niya tong unang siglo kini ramang Katoliko nga nagpadayon hangtod karon kay kana ubang mga religiyon bag-o ra man na tukod-tukod ra man mga tao. So karon, kung supako nato ning Katoliko, nagpakapintas na sulat. Ano man? Kay nasulat naman ang tinuod nga religion sukad o sa unang siglo dili maguba. Nya wa may laing di maguba nga religion. Sugod atong pagsugod ni Kristo kini ra mang Katoliko. Subot pasabot kung supako nato ni nagpakapintas na sulat.
nga kinahanglan atong tuhuan ang iglesia kay naa sa Lucas 10:16 ang naminaw ninyo naminaw nako, ang wala minaw ninyo wa minaw nako. Then naa sa Mateo 18:17 gihimo niyang final arbiter ang simbahan niya, ang iyang iglesia diri sa yuta. Basahan ko ninyo ng Mateo 18:17. Mo nang ako musalig yung kus magisterium, kini bang magisterium gali mga hugpong sa mga magtutudlo, mao man ang mga apostol una. Dahil ang successor sa mga apostoles, mao man yung mga obispo. So, sila mo'y silbing atong final arbiter o Supreme Court. Na, daghan nato ron, ang Supreme Court raman sa tao mo yung final arbiter. Na, kung sa Biblia, dili man ang Supreme Court sa land. Ako sigurista ko. Kung nagtuo tag Dios, ang akong final arbiter, dili ng Supreme Court, sa ilo ako ha, ang Supreme Court sa mutahod man kog Supreme Court sa yuta kay gitagaan man po naggahom ng mga gobyerno na sa Mateo 13 mo nang mubayad bito tag buwis. Pero kung supako nila ang Supreme Court sa simbahan, dili na kumutuo nila kay obey God first before men. Mo ni akong baruganan. Musupak gali ng Supreme Court sa simbahan nga magisteryo, mas palabihon ako ang Supreme Court sa simbahan. Kay naagyod mabasa diya sa Mateo 18:17 nga kinsa tong dili mutuo sa simbahan niya, isipon nga tax collector kuno unsa man ang tax collector sa ilang panahon, kawatan. Amot og kawatan maghapon atong tax collector ron. Bot pasabot kung dili kuno mutuo sa simbahan, isipon nga kanang makasasala. Nya musugot ka ana, isipon kang makasasala unya sige kag tuon-tuon sa Biblia. Muna nga ako, basta kay desisyon na gali, dito ko sa simbahan kay mas final na. Final arbiter ang simbahan diri sa yuta. Kay iya kong giingnan, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Mo po ni hinungdan gani nga ang simbahan infallible when it comes to official teaching. Kay kung dili infallible, masayop sa to pa usa man dayon ng pulong ni Kristo nga iyang gitagaan ang gahom ug gahom ang simbahan nga ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Kana lang kung atong sabto na matud pa sa kapari ingon siya nga. Kung sayop ng doktrina sa simbahan nga infallibility of the church, infallibility of the pope. So when it comes to official teaching, dili ito personal kay ang mga personal teaching, pwede man masayop ang pari o ang simbahan kung personal lang sa tao. Pero kung hiniusa gali, dili na masayop ang simbahan anak anang official teaching. Mo na gipasabot ni Kristo diha, dili masayop ang simbahan kay gigiyahan man si Espiritu Santo. Kimo bitaw to gipadala ang Espiritu Santo para mo giya, parang dili masayop ang simbahan. But pasabot, ang simbahan dili masayop og hiniusa nga pagtulunan, opisyal. Mahitungod sa faith and morals. Mo na diha sa Lucas 10:16 na ingon si Kristo, ang inyong idili diri ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, wa sab minaw nako. Nganong giingon man na ni Kristo kung dili infallible ang simbahan? Kung masayop ang simbahan. Di ba? So naagyo infallibility ang simbahan kay giingnan man ni Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala minaw ninyo, wa sab minaw nako. So mo na nga kung maghisgot tagalig ka ng hiniusa nga desisyon sa simbahan, gigiyahan na sa Espiritu Santo. Mo nang therefore mutuog kita ana, gawas ko ng pare magtudlo ragikan siyang kaugalingon. Pwede siya masayo, pwede kay siya kasala. Pero sa aning Biblia, infallible man eh. Wa may sayop ning mga pagtulunan diri. Pero kinsa may sulat ana, mga taong masalaypon. Ingon ana, kining Katoliko, masayop ng mga tao. Pero kung naay Espiritu Santong mugiya, kanang pagtulunan nga iyang itudlo nga giya sa Espiritu Santo, dili na masayop. Pero sa aning Biblia, mo ni example na to nga, mayon ta, dili, nasayop ba si Juan anang iyang pagsulat sa Biblia? Mayon ta, wala. Ito pa infallible tong iyang gisuwat. Pero iyang personal, pwede siya masayop. Di ba? Kay katong iyang nasulat, giya man to sa Espiritu Santo, muna di siya masayop ato. Inana po ang doktrina sa Katoliko nga dili masayop ang simbahan. Dili masayop ang simbahan sa mga pagtulunan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Masayop lang siya dito sa personal niya. Abot taas ra ba pong topic anang kanang sana infallibility. Biyahan sana na to kay kanang kuan. So
Anyway, naaman tay separate topic gud anang Bible alone kanang ilang gamiton nga mga tudling sa Biblia nga wa lang magkadimao sa pagsabot ba, no? Naara man gyud sa pagsabot. Anything nga naa diha sa Biblia, puros na gituhuan sa Katoliko pero sa hustong pagsabot. Katong gitawag nako og authoritative interpretation, dili itong private interpretation. Dayon, basahon lang ako ning Kolosas, no? Sa Kolosas kay gisgutan po ni Pablo nga katong mga piyesta nila saon nagipahudong na to, no? Giingon diri gipapas niya ang tanan tang mga utang, no? Dili ning utang nato, mintag apil na tunta ning utang nato no nga kining sa lending. Dili niya kining utang dili kining atong kuan sa Dios, kanang mga tulubagon sa Dios ba. Kung nagkakulang man gipasabot nga utang diri. Gipapas ako sang usbon ang tudling, no. Kolosas 2:14 ngadto 16. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga hari ug mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon, imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Gali singular maganing version nga akong gibasa. Kining tanan landong lamang sa mga butang o maabot apan ang katumanan mao si Kristo. But pasabot diri na ta mutuo sa new covenant nga panudlo ni Kristo. Of course, sa bag-o pa ang iglesia, doon na pa may apil nila sa old covenant sama nang di mo kaog dugo. Mo nang valid po to sa ilang time. Katong sa transitory pa ang simbahan, ang mga kadagkuan sa iglesia na may gahom sa pagdili og pagtugot. So katong ilang Council of Jerusalem nga dili paghihapon ni pagkaon ng dugo, binding to sa ilang panahon. Kay naman sila gahom. Pero ang successor kani mga obispo nato napo nila ng gahom sa pagdili og pagtugot. Mo bitaw sa Council of Florence, giklaro na gyud sa Council of Florence nga dili na nato sagulan og Jewish custom ang balaod. Mo na nga pwede na ta mo kaog dugo karon. Kay ang konsilyo dili ra man Council of Jerusalem, daghan man konsilyong Kristiyano. Ang mabasa ras Biblia nga council kana ra man yung Council of Jerusalem. How about yung Council of Laodicea nga gidogmatize ng pagbalhin gikan Sabado ngadto Domingo? Di ta mo tuo ato kay katurag yung mabasa sa Biblia. But pasabot kana ra day nas Biblia mo tinuod. Nga naa may mga konsilyo nga awahin na. Kana dayang pagdeklara pira ka basahon ang Biblia. Wa man na sa Biblia. Wa man na sa Council of Jerusalem, naa man na sa Council of Hippo, Council of Carthage. Yan ituor ba na sila ng hukom sa Katoliko nga sa Carthage nga pila ka basahon ang New Testament 27 ra. Tuor ba sila nag-apil nya wala ra ba nas Biblia? Di ba? Inconsistent man ta na. Ngayon sila adi ta mo tugula sa Biblia, tuo man lagi mo sa council sa Hippo o sa Cartago nga nag-decide pila ka basahon ang bag-ong tugon nga wala ra ba gyud mag desisyon ang mga apostoles pila kabasahon sa ilang during sa Council of Jerusalem. Wala ra ba? Naara sa later councils. Hippo, Cartago, naara diha gihukman pila kabasahon. Mutingog yun ang Kristiyano nga council kay kat kung magsalig ka atong konsilyos mga Hudiyo, di man nila tuhuan tong sinulat sa mga apostol. Di man nila i-appeal to. Hasta gali ng 7 books sa Old Covenant nga ang Christian Council yun gikuan. Appeal yun ng mga Macabeo, Sirach. Ingon ana bisan katong daang mga Hudiyo, pero duha man ka klaseng Hudiyo katong grupo ni Akiba nga dili mo dawat atong 7 books pero napoy mga Hudiyo nga mo dawat atong 7 books. Pero mataas po na si pari topic po na mga igsuon no. Unang magtuon tagayo para dili ta malinglaan So mao na nga naghisgot si Pablo diri sa Colosas nga biyaan atong Old Covenant. Pero dili nga automatic yun ba nga sa ilang panahon gibiyaan na nila tanan kay mag-apil-apil pa man po sila stigom sa mga Hudyo gani. Pero ang ilang tumong ato para makasangyaw sila sa sulod sa ilang templo. Pero mao na no. So mao na mangigsuon nga ang ilan ning mga piyesta sa una sa Old Covenant gipahunong wala ni maghisgot og mga New Covenant piyesta nga invento sa simbahan.
pwede mo inbinto ang simbahan. Kaya kung dili pwede mo inbinto ang simbahan, na igo tanan mga relihiyon, ngano man, nganong gamit man tag Biblia nga Bisaya nga, hindi man na original, Hebrew raman Griego, apil pa Aramay ko, may Bisaya o may in English, nganong ato manghubaro nag in English ug Bisaya. Di ba? Oh. So apil ta tanan maigo ana. Dili na mao, no? So dili na naong pagsabot. Unya naay tudling diri sa Biblia, no, ang full blown gyud aning mga tudlings Biblia nga akong pangkutloon at angin ninyo sunod Domingo pohon, no. Usa lang ka teksto sa pag prebar nga naa gihapoy pagsaulog nga pwede gihapon ta magsaulog pero under na diri sa New Covenant na. Ingon si Pablo diri sa 1 Corinto 5:8. 1 Corinto 5:8, busa sa ulugon ta ang kumbira. Sa laing hubad piyesta. Sa walay paggamit sa paan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan kundili sa paan nga walay patubo ang paan sa kaputli ug sa kamatuoran, no. Well, kini ang lawom nga pagsabot ani gigamit paghapon ni Paul akatong ilang daang pista ani sa Old Covenant. Pero ang gi-emphasize sa simbahan ani kining kaputli. Kaputli. Ang simbahan sa iyang mga konsilyo, sa iyang mga meeting, giilisdan gyud ni gyud kining mga piyesta nila sa daan. Kay purely gyud bag-uhon gyud nga kanang kaputli gyud mo magsentro. Mo na kay pwede man to hunongon lagi tong Old Covenant. Mo na ang mga piyesta na turon nagsentro gyud sa binuhatan sa mga santos kay kaputli man. Mo na nga pasidungog sa mga santos may gipili na mga piyesta. Wala na to giapil tong daan nga piyesta kay pahunongon lagi to. Mo na nga ang piyesta dire sa simbahang Katoliko ron nagsentro sa kaputli sa pa sa katarong. So haom gyud ayo kanang piyesta sa mga santos kay mo bitong gipasidunggan nato sila tungod sa ilang katarong, sa ilang kabuutan, sa ilang kaputli gipasidunggan nato sila mo nang gipistahan nato sila tuig-tuig. At ang ining sunod Domingo pohon ako ning ipasabot og ayo. Unsa kaayo mga bersikulos Biblia nganong pasidunggan nato ang mga santos ug usa sa pagpasidungog mao nang buhatan natog libro, buhatan natog larawan. Nagbuhat mga tag rebulto ni Rizal nga bayani ra sa gamayng nasod sa Pilipinas unsa pa ka mga santos. Pero dili na ipakadyos ha. Kay akusahan ra batas mga dili Katoliko nga gipakadyos kuno nato ng mga rebulto dili na, no. Na ay sakto nga gamit sa rebulto na apoy dili. Pareha sa kwarta na ay sakto nga paggamit sa kwarta na apoy dili. Kita mga Katoliko, sakto ang atong paggamit sa rebulto. Pagpasidungog ra o pagtahod o veneration. At ang ninyo ang full-blown ana sunod Domingo pohon. Kaya wala naman tayo igong panahon. Mga higala, mo gihapon. Kining ubos niyong alagad si Veritas Taora na ay emosyon, masuko, ugon sa padiha. Masayop ko ana, no? Pasaylo ako ninyo gahapon sa plaza na emosyon ko dito. Agiraan ng magdokumento ta, then bawalan ta, no? Mag-video ta, gibawalan ta na emosyon ko dapat dilion ta ako ato, no? Pasaylo ako ato, no? Na emosyon ko. Kay gusto na to i-dokumento ang atong apostolate pero nganong babagan ta, no? Kay mahadlo ko no sila. Okay, makitaan niya ko no sila sa ilang ministro, no? Ilan ang problema, no? Sa to pa, gibawalan dahil mo nga mo apil diha. Kaya di man mo gusto mabidyuhan mo. Diba? Sa iluwalan ko, ako naisgutan, ako lang yung gikuanan diri, no? Mao na nga, ayaw ninyo i-apil ang personal ni Veritas, no? Katurang divine essence niya nga mao mga pagtulunan sa Dios sa simbahan nga gipaagi niya sa iyang tulumanon. So, wala ko igong panahon, no? Hangtod sunod Domingo pohon na lang, no? Kining inyong alagad Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Uban sa akong mga amigo dire sa Picas Lawak, no? Dani Luod ug Tax Ilumba, no? Sa technical side. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.